Good day mga igsoon. Adunay usa ka pangutana nga nag-ingon, Kuya okay ra ba nga modangop ta sa mga tambalan o sa mga patuo-tuo? Kay wala ra man gihapon kuno'y mawala nato matud pa kumubuhat ta sa ingon. Well mga igsoon, ang tubag ni ana dili tinuod nga walay mawala. Naay nawala, unsa ang nawala? Ang pagtuo nato sa Ginoo. Unya unsa man nagiingon sa Ginoo? Niadtong mga tawo nga midangop sa mga patuo-tuo, midangop sa mga mananagna, mga manambalay. Sumala sa Deuteronomio 18:10 ngadto sa 12 ug sa Galatias 5:20 ngadto sa 21 nag-ingon ang Dios, gikasilagan ko ang mga tawo nga nagbuhat sa ingon. So klaro kayo mga igsuon nga ang Dios nasilag niadto mga tawo nga midangop sa mga patuo-tuo, midangop sa mga mananambal, midangop sa mga mananagna. Na napangutana kung kita adunay balatian asa man kita modangop. Diya sa Santiago 5:15 ngadto sa 16 o 14 ngadto sa 16 si San Pablo miingon, kung adunay nagmasakiton kanato, kinahanglan nga moadto kita sa pari ug ang pari maoy mudihog kanato og lana ug niana nga paagi mamaayo kita sa atong balatian. So mga igsuon, instead nga patuo-tuo, adto ta dangop sa mga sakramento nga gitukod mismo ni Kristo. God bless.